ang akong kinabuhi karon Enero 7. Nahiusa uban sa Dios pinagi sa pagtuo. Sa Juan 17:21 nagingon, aron silang tanan mausa, maingon nga ikaw amahan, ania kanako ug ako anaa kanimo. Aron sila usab maanaa kanato, aron ang kalibutan mo tuo nga ikaw mao ang nagpadala kanako. Ako mao ang tanom nga paras, kamo mao ang sanga. Makahuna-huna ba kita og labaw pa kasuod nga relasyon uban kang Kristo? Kay niini ang mga lanot sa sanga daw hapit magkaparihas sa mga lanot nga naa sa punuan nga paras. Ang pagdagayday sa kinabuhi, kusog og pagkamabungahon gikan sa punuan ngadto sa mga sanga, walay babag ug padayon. Ang gamot nagapadala sa mga sustansya pinaagi sa punuan. Mausab niini ang relasyon sa usa ka matuod nga magtotoo ngadto kang Kristo. Siya nagapabilin diha kang Kristo ug nagakuha sa iyang sustansya gikan kaniya. Kini nga espirituhanong relasyon mapaligon lang pinaagi sa pagpadayag ug personal nga pagtuo. Kini nga pagtuo kinahanglan magpakita sa atong bahin ug labing labaw nga pagpili, hingpit nga pagsalig, katibuk-an nga pagtugyan. Ang atong kabubuton kinahanglan ihurot nato pagtugyan ngadto sa Dios nung kabubuton. Ang atong mga pagbati, mga handom, mga hilig ug dungog mahiusa diha sa kalampusan sa gingharian ni Kristo ug sa dungog sa iyang kausa. Sa diin kita sa kanunay nagadawat sa grasya gikan kaniya ug si Kristo nagadawat sa pagpasalamat gikan kanato. Sa dihang ang kasuod sa relasyon ug ang panaghiusa mahimo na, ang atong mga sala natunol ngadto kang Kristo ug ang iyang pagkamatarong napahat nganhi kanato. Nahimo siyang sala alang kanato aron mahimo kitang pagkamatarong sa Dios diha kaniya. Makahimo kita sa pagduol ngadto sa Dios pinaagi kaniya. Kita gidawat pinaagi sa higugma sa bisan kinsa nga pulong o binuhatan nagadagmal sa usa ka magtotoo, nagapasakit usab kang Hesus. Si bisan kinsa nga nagahatag og mabugnong tubig ngadto sa usa ka sumusunod tungod siya anak sa Dios, pagaisipon ni Kristo nga naghatag ngadto kaniya. Sa dihang si Kristo hapit na mobiya sa iyang mga tinunan, iyang gihatag ngadto kanila ang nindot nga simbolo sa iyang relasyon ngadto sa mga magtotoo. Ang pagpakighiusa uban kang Kristo pinaagi sa buhi nga pagtuo, mulang taron ang uban nga pagpakighiusa kinahanglan tapuson. Ang matuod nga magtotoo nagapili kang Kristo ingon nga maoy unhan og katapusan og labuan sa tanang butang.